Lapu-Lapu City ABC President mihimakak nga gikasab-an niya ang SK Federation President human kini mi-abstain atol sa botasyon sa pag-override sa veto sa mayor. Siloan meron din na sa exclusive report. Kipakita ni Lapu-Lapu City ABC President Eduardo Quezon ang text messages nila ni SK Federation President Laika Tampos subay sa nanggawas nga taho. Nga gikasab-an ni Quezon si Tampos human kini mi-abstain atol sa botasyon sa pag-override sa veto sa mayor sa sesyon sa milabayng Huwebes. Si Lapu-Lapu City Mayor Jonard Ahong Chan mismo ang mibutyag niini atol sa press con niadtong milabayng Martes. Apan hugtanong gihimakak ni Quezon ang pasangil. Iyang giingnan nga butar na, isaka na nimong kamot. Wa manggid mo kuha ng bata, wa manggid mo sanong sa iyahang hangyo nga pabutaron mo na nga gikasab-an ang bata. Lay, good PM day. I hope you tell the truth. God bless you. Ang tubag ni Laika, yes, cons, good PM. I saw the live video gahapon. Sad cons, and never jud ko niingon nga gisingkahan ko nimo. I don't know asa sad nila nakuha nga nihila ko after sa session. Pasensya cons. Yeah, thank you Lay. So meaning dili gid to mao ang gisulti ni akong gisingkahan. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak pagkuha ang habig ni Tampos apan wa kini motubag sa among mga text ug tawag. Ang pag-abstain ni Tampos ang usa sa gitumbok nga rason nga napakyas ang konseho pagkuha sa 2/3 nga boto aron ma-override ang veto sa mayor sa ordinansa nga gipalabang sa konseho nga naghimong rekisito sa pagkuha og approval sa konseho aron makakuha og business permit alang sa unsa bang mga patigayon nga maglambigit sa kadagatan sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Uban ni Nanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.